sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa sakaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nanen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, alihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Maasahan mo. Maasahan mo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mau kining sa kababaeng nga taga Asuncion, Davao del Norte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Nenen. Saan man, mauram na sobra sa kong sweldo. Ate nin, nag-away na sad sila. Magpapa. Nagkadungog bitaw ko dong. Ayaw na paminaw. Tabunin ng imong dunggan. Malakaw ka, ma? Oh, og ikaw nalay bahala sa imong mga igsuon. Sama di ay ka, Ayaw ma. na lang pagpangutana. Basta atiman na ng imong mga manghod. Asa man ko na to paingon sa mama ni mo, ha? Wa man siya masulti pa kung asa siya paingon. Ay, atis ra. Paasa man ka? Akong pangitaon ang inyong inahan. Aray ha! Buhiin ko kay sakit kay di ka kumukot. Papangano man na. Nga nang imo manikilo pag ang bukto ni mama. Buhiin lagi ko! May uyab ni. Unsi uyab kod. Ma, tinuod ni ma? May uyab ka? Ay, dayabag na ng amahan ni mo. Mulimod ka pa, ha? Nga naabdan tamongan ni gunit tong lalaki sa imong kamot. Unya nangatawa pa mo. Kung mo gunit di ay uyab na. Hanggaw baya ni mo. Pagdarong gina, ha? Kay mahibaw ang gani nako nga may kabit ka. Panitan tagid ka. Te, nilakaw na pod lagi si mama. Unya, nag-ilis lagi to. Ayaw na pagsapat ni Papa dong ha. Nilakaw si mama. Kay mag-away na po niya sila. Asa ka to paingon si mama, Tino? Nga, kung mulakaw si papa, mulakaw masad si mama. Ambot kung asa na siya paingon. Sige na dong. Andaman ang imong mga gamit kay klase na rabaog na. Pa, hubog na sab ka? Ay, nakainom lang og gamay. Ini na lang yun ka, Permido. Ha? Kada uli ni mo hubog. Sus, nganong magbuot mga, ha? Kung maghubog-hubog ko. Imo ba ng kwarta ang akong giinom? Dili lagi akong kwarta. Pero daghan ta og panginahanglan nun ni Isbay nga wa nimo mahatag. Imo inom giuna ng mga barkada nimo. Basig mag-away na sad mo. Gusto kong away ron. Gamay na lang yung kuha nga, gamay na lang yun. Biyaan na kita kang tawhana ka. Sige! Sige, biyae ko. Kuyog sa imong laki. Pa, Ayaw ka balakado. Buhaton ko na. Onya, okay na? Wala kay assignment? Salamat, te. Maayo ha, yun mo pasabot sa kong ate, uy. Nenen! Nenen! Uy, gitawag ka ni papa, te. Dong, dali, dong. Atong alion si Papa. Pa, ngano ka? Tanawa, wa na ang mga sinina ni mama ninyo. Nilaya si mama pa? Salbahes. May laki good lagi ang inyong inahan. Salbahes!
biyaan ang inyong inahan nga may kuyog nga laing laki. Kinuo ko. Biyaan ako no mo niya. Kay dili na siya makaagwantas batasan sa inyong amahan nga sobra kapalahubog. Kinuo ko. Luyan na to, ti, oy. Wa na tay mama. Wala tayo mahimo pa na dong. Kay gibiyaan naman tang mama. Why ayaw ning kinabuhi, ah? Hala, ti. Si Papa, ti. Hubog bisag si Papa. Dado! Oh. Dede! Ay, ipangitat ang Papa, ti. Ah! Hala, nagkaw, pinuti si Papa, ti. Panggawas mo! Panggawas mo! Pangawa mo'y gamit ng mga anak. Panggawas mo kay pamatyon tamo! Ay, ayaw pa, ayaw pa! Ayaw pa! Dong, Di araman din mo din, ha? Pamutlan tamos inyong mga lipot! dong, dagat, dong. Ang hospital na, dong, dali. Ote, ote! Ote, ito! Dong, magdali, dong. Ote, ote! Balik mo na rin! Mga wapoy ayaw pamatyon tamo! Ano lang tadinin sa kasagingan, ti? Anhirang sa tadin hidong. O yan na natin mabalik sa ato ko na mangwasan na si Papa. Pasaylo alag ko ninyo, mga anak. Pa, Ayaw lang mo pa doon ako kon makainom ko. Kay mahinumdum ko sa inyong inahan kung makakita ko ninyo. Mahinumdum ko sa iyang pagluib nako. Pa, ayaw na lang gudhunaw na as mama. Kalimtin na lang siya. Dili lang malikayan nga mahinumdum ko niya. Basta nga kung ihangyo ninyo, mga anak. Ayaw lang magpadool na ako kung makainom ko, ha? Kay sigurado man yun nga mapasakitan ta mo. pa. Uy, delikado ng amahan ninyo, uy. Nang, Laliman ka anak kung makainom panigbason mo. Uy, si Bakuroy makatuog mo, unya hubog na siyang mauli. Patay mo. Kupani mo ni Neno. Biyain ang inyong amahan diya. Biya mo diya sa inyo. unsa nang? Unya, asa mo sa ko paingon nang? Manarbaho ka. Panarbaho. Na ako'y kailit at pasay to Unya nga akong manghod nang. ay aato ng ibutang sa inyong mga buutan nga paryente. O unsa man musugot ka. Musuway ko palang hid ni Papa nang ha. O ikaw. Ing na lang dayon ko kung mutrabaho ka kay pasudlon ta ka. Hala, sige. Panarbaho. Ha, kanindot na malang ana. Aron wa na ko'y buhion. Salamat pa. Unya, ako, ti. Adala ka puyo sa tong ubang uyuan dong. Aron makapadayon kag eskwela. Hala, sige nini. Dadana. Aron wa na ko'y problema. Isay going ra ko. Maayo sa binuon nga, nagkatrabaho na ako. Aron balingaw ko og dili na ko magsigo na una sa kumang ginikanan. Miss, namoy load? Naami ko. Unsa nga load imo? Ha? Naay gusto nga makiksulti na ako. Oday, nihangyo taon siya nga makigsulti ni mo if nato. Kinsa man day? Si Alfred. Ha? Kinsa man ang Alfred? Salamat may sugot ka nga magsulti ta. Ngano na ibaw man ka sa kong pangan? So kada ito nakakita ko ni mo. Wala ko malibot si mong itsura. Mautong, nangutanan ko si mong kauban. Unsa di mo tuyo na ko, Fred? Di na ako magpaligwi-ligwi din. Nakagusto ko ni mo. I love you. Alfred. Nga nung
man nimo siya subtad, day. Buotan man to si Alfred. Dili ko gusto nga malambigit og laki, day. Nahadlok ko. Usa may imong kahadlukan. Tingali pareha siya di Papa. Mao din nitabo sa iyong pamilya? Mamahadlok ka nga musugod na ko? O Alfred, Nin, ayaw parehas ang tirang mga lalaki. Lahi ko. Kung natagan ako ni mo higayon nga, yung baon ka, ipasalig ko ni mo. Ikaw rin ang ako mahalang na. So, ay ko. Kung na, di na magkasinabot, may mo bang imo kubuwagan? Sige na ba? sige na lang, uy. Oo na. Ako na kang kisagot, Alfred. Salamat, Nin. Ha? Magminyo? Muna, Nin. Gusto na ko nga magbinyo na ta. Alfred, Mga tubag ko sa imong amahan. Huwag ipanangit ka nga magbinyo na ta. musaad ka ba na ako nga kung maminyo na ta? Dili ka magbinuang? Dili ka magapit? O dili ko ni mo dapatan? Nin, isada ko di mo. Kaya ikaw ang babae nga angin akong mahalon. Huwag dili pasakitan. Salamat, Alfred. Sa araw na ito. Nangatubang si Alfred sa akong amahan aron ni magbinyo. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak. Wasab ko magmahay kay pinangga kayo ko ni Alfred. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagkaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao katumay higalan kaagi ni Nenen nga taga Asuncion, Davao del Norte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, maasahan mo. Ang mong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Ricky Persuelo karing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papara. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.